ang mosunod nga adlaw kay ngano nagampo na ka nga ihatag ka na kung arong adlaw ang akong pagkaon. Manang itagbuon niyo na sa Dios isuon manang ingon siya, busa ayaw ka balak ang mosunod nga adlaw. Kay may kaugalingon kining suliran. Ayaw na puni ang suliran sa matag adlaw. Ano isuon nga kung ingani nga atong mindset na atay contentment. Ewan masigi kagunaw na sa imong ugma, sa imong wa kay contentment igsuon sultihan ta ka. Di ka makabaton og pagkakontento. Manang gitudluan ta niya sama ni Agor. Ihatag kanako Ginoo. Ha? Usa gingon niya ni Agor? Ha? Usa gingon niya hatagi akong pagkaon nga igo sa akong gikinahanglan. O man mag-ampo tay suon, ihatag kanako ang akong pagkaon karong adlaw. O gani gisultihan ta busa ayo kabalaki ang mosunod nga adlaw kay may kaugalingon kining suliran. Og ayaw na pun-i ang suliran sa matag adlaw. Kung magkabalaka ka, ipun-ani mo ang suliran mo sa matag adlaw. Ha, kanang sing kabalaka unya ugma. Ha, sunod bulan, sunod tuig. Ayaw na kabalaki. Karon pagisandurot sa Ginoo. Ha? Kay ang Dios nga tuburan sa kalinaw. Ang kalinaw nga dili matugkad nato nga mga tawan nga kalinaw sa Dios, manalipod sa atong kasing-kasing ug una-una. Napasamot ison, taliwala sa imong mga problema, taliwala sa imong mga pagsulay. Ang Dios mohatag kanimo kusog, pinagis ang kalinaw ison aron makabarog ka niya nang maong mga problema. Amen. Hallelujah. Ako na to ang punto ison. Hallelujah, dalaygon ang Dios. I hope nga na atay nakatunan. I hope nga na atay nakutlo karon sa tuang gisgutan ng mga pulong sa Dios. Salamat tuod no sa tuang maing buntag sa tanan nga tuang mga kaigsuunan, mga suking tigpaminaw diha sa baryo Damilag o baryo Damilag. Mayong buntag kaninyo diha sa tanang mga lumulupyo no, sa tanang mga katatayan, sa tanang mga kananayan, sa tanang mga luluglulag ulitaw dalagag mga kabataan diha. Mayong buntag no, ayop nga sa inyohang pagpaminaw igsuon na amoy nakatuna, na amoy nakutlo nga mga mensahe nga diin makahatag kanato kalig-on sa labi na sa panahon nato karon nga wagi tao nga wala misagubang og mga problema, wala gitaw nga wala misagubang og mga suliran, wala gitaw nga wala misagubang og mga kabugat igsuon, di ba? Tanan jud na ay ka mga kabugaton, tanan jud nga adunay mga gipas-an nga makaingunta nga naluya na ta na kuan na ta na nabugatan na ta, burag gikapuya na ta. Pero sa may gingon ni Jesus, duol kamo kanakong gikapuyan o gibugatan kay papahulayon ko kamo. Ha? Mao nang isuon kanang kapahulayan nga imong maangkon, mao nang giingon ni Jesus diri sa Juan 14:27. Ngayon sa ingon niya, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang kalinaw nga dili sama nga ikatag sa kalibutan ihatag ko kaninyo. Ayaw kamo kabalaka ug ayaw kahadlok. Amen. Juan 14:27. Usbo na ko isuon, last verse. Basahon ko ni isuon, pamalandungig maayo. I-relate sa tuang gisgutan kagaina nga mga butang. Kung sa gingon niya, ang akong kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw nga dili sama sa ikahatag sa kalibutan ihatag ko kaninyo. Kanang ibilin niya isuon, ihatag na niya. Ha? Di lang kay ibilin na kundi ihatag pag yun niya isuon. Unsa man ang ihatag kalinaw. Kalinaw nga dili kahatag sa kalibutan. Napasabot kalinaw nga dili kahatag sa kwarta, kalinaw nga dili kahatag sa bulawan, kalinaw nga dili kahatag sa kaibga nimo nga mga butang ning kalibutana. Kalinaw nga dili kahatag sa atong mayor, kalinaw nga dili kahatag sa atong gobernador, kalinaw nga dili kahatag sa atong presidente, kalinaw nga dili kahatag sa mga butang sa mga tawo nga giila nato nga adunay kusog, adunay mga inasahi nga kaya nila silang kinabuhi suon. Dili kahatag sa mga bright nga tao. Dili kahatag sa imong asawa, dili kahatag sa imong bana nga kalinaw. Way laing makahatag ani suon. Manang kung asawa kag bana ka, anak ka, kinanglan mudangob tang tanan diha kang Kristo Jesus. Kay siya ray makahatag dinhi nga kalinaw isuon sa matagusan nato kinabuhi. Siya ra way lain. Bisa pag-unsa ka kamahal, bisa pag-unsa ka mahal nimo imong bana ug imong asawa.
di ka kahatag sama sa ikahatag ni Jesus nga kalinaw isuon. Amen. So nangupang tanan kang Jesus nga may tuburan ni ining mga butanga. Ang kalinaw sa Dios nga di matugkad sa tao, manalipod sa atong kasing-kasing ug una-una. Nahinungdan nga makabarog ta, taliwala sa tanang mga negatibo, taliwala sa kangit-ngit ning kalibutan na isuon. So dalaygon ng Dios, ang Dios magapanalangin sa mga pulong, magampo ta. Aman nga laming gamanan, salamat Ginoong Dios sa imong mga pulong, Lord God, nga magisgutan karon nga kabuntagon. Salamat Ginoo nga mao na po ni Lord God ang imong gamit karon mga pulong diin nakabarog mi lang Lord God nga maligon. Mubarog gyud mi maligon Ginoo, musalig gyud mi kanimo Ginoong Dios. Way lain na mong talamdan Ginoo, way lain na mo Ginoo tinguhaon, ikaw ra gyud Ginoo. Salamat o Dios sa imong pagpamuhat. Salamat Ginoo sa mga kasing-kasing sa mga katawan karon nga imong giplastar Ginoo. Imong gilig-on pinaagi sa imong mga pulong. Salamat o Dios nga pinaagi niini. Adunay tinuod nga parehiusa ang matag panimalay, ang matag pamilya Ginoo. Gikan sa bana, sa asawa, sa mga ginikanan katus mga anak, ug bisan pa sa tibuok pamilya Ginoo Dios. Gikan sa mga ginikanan, gikan sa amahan, inahan, kabataan, lulug, lula. Salamat Ginoo Dios nga ang tanan na ay harmonya Ginoo. Tungod sa imong gugma ug kalinaw na imong gibutang ug gihatag nimo sa matag usa namo ka kinabuhi, sa matag usa namo kasing-kasing ug nauna Ginoo. Salamat Lord God nga ang tanan mutuo ug mo salig ug dawaton namon ing tanan Lord God. Kay imo man gipadayag sa imong mga pulong ug imong gihatag alang sa matag usa namo Ginoo. Sa Lord God, masaligon kami ug matinuon kami nga hisgutan ni mga butanga. Ug salamat Lord God nga pinagi niini. Among batunan ug imong tagaan may katagbawan o Dios sa among matag usa ka kinabuhi. Ing tanan among gituhan, gilauman, gisaligan, pinagi lamang sa ngalan ni Jesus. Among bugtong manluwas, Ginoo, ug ari sa matag usa ka kinabuhi. Ang tanan magaingon. Amen o amen. Hallelujah. Sa makausa Ginoo kaninyo, mayong buntag San Francisco, mayong buntag Agusan del Sur, mayong buntag sa tanang kasikbit nga mga kaprobinsyahan. God bless, God bless, God bless, and thank you. May suon natay pa-play nga audio Bible, no? Paminawa ni suon ug ayaw kahadlok. Tanawa igsuon, paminawa, pamalandungi, ug ang ato ang gisgutan karon nga kabuntagon i-reflect sa imong kinabuhi igsuon samtang maminaw kanini. Nga di ka angay mabalaka, di ka angay mahadlok tungod kay Dios naguban ka natong tanan ug maghatag kaluwasan nato sa dambusang pitang ato kaniya. So God bless ug maminaw ta igsuon sa maong pulong. Kapitulo 13. Sa pagawas ni Jesus sa templo, usa sa iya mga tinun-an ang miingon kaniya. Tanawa magtutudlo, maanindot kaayo ang mga bato ug ang kinatibukan sa templo. Mitubag si Jesus, Nakita ba ninyo ang kinatibukan sa templo? Walay bisan usa ka bato nga mahibilin sa nimutangan niini. Tumpagon gayud kining tanan. samtang si Jesus naglingkod dito sa bungtod sa mga olibo nga atbang sa templo, isikreto siya pagpangutana ni Pedro, ni Santiago, ni Juan ug ni Andres. Sila miingon, tug-ani kami kanus aki ni mahitabo ug unsay ilhanan nga kining mga butanga hapit na gayud matuman. unya gisultihan sila ni Jesus. Pagbantay kamo nga walay maglimbong kaninyo. Kay daghang moanhi nga magdala sa akong ngalan ug mag-ingon, ako mao ang Mesiyas, ug daghan ang malimbungan. Ug ayaw kamo kahadlok inig kadungog ninyo og mga balita may tungod sa mga gubat sa duol ug sa layong mga dapit. Mahitabo gayud kining mga butanga, apan dili pa kini mao ang katapusan. Makigubat ang usa ka nasod batok sa laing nasod, ug ang usa ka gingharian batok sa laing gingharian. Maglinog sa nagkalain-laing dapit ug may kagutom usab. Apan kining mga butanga sinugdanan pa lamang sama sa unang mga kasakit sa pagpanganak. Busa, pagbantay kamo, kay panakpon kamo sa mga tao ug dadon ngadto sa hukmanan. Pamunalan kamo sulod sa mga sinaguga
ug muatubang kamo sa mga pangulo ug sa mga hari tungod kanako aron pagsulti kanila sa maayong balita. Apan kinahanglan iwali una ang maayong balita ngadto sa tanang katawhan. Ug sa panahon nga dakpon kamo nila ug dad-on ngadto sa hukmanan, ayaw kamo kabalaka kung unsay angay ninyong isulti niya ng higayuna. Isulti ang angay ninyong isulti, kay ang mga pulong nga inyong isulti dili man inyo kundi iya sa Espiritu Santo. Itugyan sa mga tao ang ilang kaugalingong mga igsuon aron patyon ug mausab kini ang buhaton sa mga amahan ngadto sa ilang mga anak. Makigbatok usab ang mga anak sa ilang mga ginikanan ug ipapatay sila sa mga anak. Ug dumtan kamo sa tanang tao tungod kanako. Apan kadtong mulahutay hangtod sa katapusan, maluwas gayud. Unya, makita ninyo ang makalilisang nga talan-aon nga magtindog sa dapit nga dili angay niini. Ang magbasa mao'y mag-igo pagsabot niini. Kadtong atua sa Judea, kinahanglang mudangop sa kabukiran. Kadtong atua sa atop sa balay, kinahanglang dili mag-usik og panahon sa pagkanaog aron pagkuha sa bisan unsa gikan sa iyang balay. Ug kadtong atua sa uma, kinahanglan nga dili mo pauli sa balay aron pagkuha sa iyang kupo. Alaot gayud ang mga mabdos ug ang may mga masuso niadtong mga adlaw. Busa pagampo kamo sa Dios nga dili kini mahitabo sa tingtugnaw. Kay ang kasakitan niadtong mga adlaw labi pang makalilisang kaysa bisan unsa nga nahiaguman sa kalibutan. Sukad kini buhata sa Dios hangtod karon. Ug dili na gayud hitupngan bisan kanusa. Apan tungod sa iyang pinili nga katawhan, gipakubsan sa Ginoo ang gidaghanon sa mga adlaw niadtong panahona. Kay kun wala pa, wala untay mahibiling buhi. Unya, kun may moingon kaninyo, tanawa, di adiri ang Mesiyas. O tanawa, atua siya didto. Ayaw kamo pagtuo kaniya. May mutungha nga mga mini nga mga Mesiyas ug mga mini nga propeta. Maghimo silag mga milagro ug mga katingalahan aron kun mahimo pasalaagon usab nila ang mga pinili sa Dios. Busa pagbantay kamo, gipasidan-an ko na kamo niining tanan. Sa panahon unya human sa kasakitan, mungit-ngit ang adlaw ug dili na mudanag ang bulan. Mga hulog gikan sa langit ang mga bituon ug matay-og ang tibuok kalangitan. Unya, diha sa mga panganod, makita ang anak sa tao nga moabot nga may gahom ug himaya. Ug suguon niya ang iyang mga anghel ngadto sa tanang suok sa kalibutan aron tigumon ang piniling katawhan sa Dios gikan sa tanang dapit sa kalibutan. Kuhain ninyo og pagtulunan ang kahoyng igera. Inig panghumok na sa mga sanga niini ug mangudlot na kini. Inyong masayran nga duol na ang ting-init. Sa samang paagi, inig kakita ninyo nga magsugod na kining mga panghitabua. Masayran ninyo nga duol na gayud ang pagbalik sa anak sa tao. Timan ikini, kining tanan mahitabo sa dili pa mga matay ang tanang tao nga karon buhi pa. Ang langit ug ang yuta matapos, apan ang akong pulong dili gayud mapakyas. Apan walay nasayod, kanus amo abot kadtong adlaw utak naa. Bisan ang mga anghel sa langit, bisan gani ang anak. Ang amahan lamang mo'y nasayod niini. Busa, pagbantay o pagtukaw kamo, kay wala kamo masayod kanus kini mo abot. Sama kini sa usa ka agalon nga mopanaw sa layong dapit. Sa dili pa siya mugikan, hatagan niyag buluhaton ang tagsa-tagsa kasulugoon ug pahimangnuan ang gwardya sa pultahan nga magbantay kanunay. Busa, pagtukaw kamo, kay wala ninyo hibaloi kanusa ang agalon mo pauli. Sa hapon ba? Sa tungang gabi ba? Sa dili pa ang kadlawon o sa buntag ba hinuon? Kung mo kalit siya pag-abot, kinahanglan nga dili kamo niya hiabtan nga nangatulog. Ang gisulti ko kaninyo, gisulti ko usab sa tanan. Busa, pagbantay kamo.